Puno sa kasadya og adventures ang dalit sa episode sa Amazing Earth karong Sabado. Makauban ni Kapuso Primetime King og Amazing Earth host Dingdong Dantes si Sparkles Ruru Madrid nga mosuwat sa mga makalingaw nga mga activity nga mopakita usab sa katahom sa kinaiyahan. Busa dungantang magkat-on samtang malingaw karong Sabado alas 6:15 sa gabi sa GMA Network. Di kalimod ang ka-cute sa anak ni Rita Daniela sa iyang gipost nga video sa TikTok nga gihangop sa mga netizen. Si Baby Ono, game na game kaayong nalingaw dihang gihagwa sa iyang mami Rita. Ang maong video nakaani na og libuan ka mga views o reactions. Gitubag na ni Sparkles Yasser Marta ang pangutana kabahin sa estado sa relasyon niya ngadto kang Kate Valdez. Pag-angkon sa aktor nga malipayon na iyang kasing-kasing karon ug mas gipalig-on nilang duha ang ilang panaghigalaay. Samtang sa mga nagkanindot ng mga eksena sa Voltes 5 Legacy, napildi sa Voltes 5 si Gardo, pinaagi silang bagong butterfly return technique. Apan di pagihapon mo kumpiyansa ang Armstrong Brothers, human nga aduna sila gidudahang espiya nga naniid nila sud sa Camp Big Falcon. Kinsa kaha ang espiya gikan sa Boa Zenian Empire. Ang revelasyon karong gabi na pagkahuman sa 24 oras.